Gi! Apil na mo! Alin nyo? Yes! Magka-apil na jud ko sa ilang batulata. Pero, ikaw ang hago. Ako yung hago? Oh, ikaw ang hago. Ano man? Palag ka? Kamay, sa dano di mo sa takabaw, saan eh? Palag ka? Hindi lagi. Boy, katikasan, punin nyo ba? Parihara mo itong usabay. Itong lakaw nga to. Siya, bintang ka, katikasan nyo, balik kami dinugma, kipambunal naman doon. Way sakit. Datagam ka, dako na nang mo. Gay! Sakit ba ito, Junpil? Isog wa, isog ko, isog. Ba mo sakit ninyo? Stay ba ninyo? Salaan ninyo. Stop playing with them. Bay, gahapon ba? Luyo ninyo sa? Waka boss? Labo bay. Nindot mo. Nindot gid magduwa ta karon. Pero boring mo sa siguro kumuha siya no? Kita bay. Lagi. Watay ka buangan. Buti tikuman sa lagi. Luya, pati duklon boss mo. Gahapon man gud. Duwa siya. Kuan, apil sa duwag batulata ba. Pero ang problema, wa siya ka boss. Kanto hilak, kanto ginabangan na magdukol. Luya karon. Nindot tayo duwag balik. Nindot ta kay lugar diri bay. Duwag tago-taguan siguro. Magibay kini duwag tago-taguan diri boss kay para di ka boss mahilapon. Sige. Ito, dagan man nagkataguan diri boss. Sige. Nagkataguan diri. Ano na lang? Nada Duwa na. ta karon pero bahalag wala siya. Samok ra man sa siya iki. Di mo kay bang duwa. Kuan mo to kanang dagdiman. Dali ra sa team. Bulayog ba to boss? Bulayog. Bulayog ka siya. Bulayog. Kaya na papilan, di ta magpapil mga bulayog. Ikaw Nil, sa may nauna na ani mo. Ako ra magkuan ta boss mo. Magduda naman ang lapas ta. Patay ka day. Saman, pasugod tagduwa kay wa ko kapil sa inyo duwa gahapon. Pwede ra. Tara. Kira na to. Ate ba? Sige. Wala man tong kuan. Wala kabuangan ba? Pero sige lang. Sige lang. Kita na lang kita nyo. Kita na lang. Ay, unsa may duha na to ron? Taw-taguan. Sige. Ang malahi maoy hago. Ang malahi maoy hago. Ang malahi maoy hago. Ang malahi maoy hago. Ops, niya na. So, lahin sa di mo Si Om na nabuto. Ano ba? Sikop ba? Basta sa mo kuno na. Ano? Basta sa tabi. Kasi mo kupot. Kasi mo kupot. Kasi tawag na? Sikop. Sikop. Dali oy, atay ni buang. Alapad ay siya itaya. Lay. Ang mulupad kay maoy buang. Uy, mulupad na wala. Pusporo, kablitan mo. Mo. Atay na buang. Okay, nagduwa na sa mga buang dako ay apil na paguan ni be. Ang lilipad ay siyang tataya. Kasano kayo? Ako ka. Ako ka buang ka. Ako ka. Sige. Ako ka. Gatay mo ng buang. Asa mo dapat magkon? Bay! Paapil ako! Voy a cantarle si ella se me para. Mo gyud. Ako ka. Hago. Hago mo. Hago mo. Ako na si Hago. Sige lag ako. Mura bitaw na akong crush. Una ko chance niya. O sige guys, magkuha na to. Manago na to. Sige. Ihap na dira. Ihap na. Tago na mi ha? Gi, tago na mi. Ate, sila nila eh. Sige na makita Hago. Di mo ta paboso na. Di na po ta paboso na ni. Ya, mag-ihap na ko ah. Panago na mo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ang walay uyab, maoy hago. Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin.
Meanwhile. Sige, play na. Tago na mo ha. Pagkitaon to, bisig asa mo tago. Oy! Yes! Kasan ba ni mo? Ako may unan mo kan. Niplat ka sa. Ay, nasi palabi ha. Kinakita natin ka. Bang, Francine. Ako kaspir de. Uy! Dudu. Ada. Aha. Ha! Bang, tupi. Otoy. Kasan? Buong eh. Kapilaw ng kitan ba? Nah! Ikay ka doang nakitaan. Apel tayo, makita ko lang ako. Sex bomb, so makita ko. Ala, si John Phil. Oo, bitaw. Ayaw saba ha. Na ako diri. Ina lang hawa ako diri ha. Wa ko ni tago diri. Sige, idol. Magdawa na Mary, ali lami. Apel tayo, so makita ko lang ako. Sex bomb, super tayo, so makita ko lang ako. Sex bomb. Ya, kinsa gipangitan nimo ya? Kita mo din itago diha. Aw, wala may nitago biya diri. Nitago diri. Uy! Ano ka? Bang, John Pen. Matay na ano ko. Wait, klaro ni dumay niya magitugan. Nakita si idol, idol. Patul gamay ba? Ayun dito. Patul gamay ba? Patul gamay ba? Unya bahapin na ko. Surprise! Mga motherfucker! Lagun sa mo diya! Elo mo sa! Yay! Sakpa ng mga buwang dako diya! Wow, na. Kana may video sayo na mo. Sakpan to! Wa may klaro may kung game mo tag cellphone gid. Alex sa mo. Wow! Nagdagang dragon, dragay mi! Bang Dote! Bang Kaloy! Hoy! Huwag kang gagalaw! Huwag kang gagalaw, sabi! Bang, RJ? RJ ba? Maliit na bagay, pinalaki niyo pa. A few moments later. Yes! Kita na mo tanan na. Pagkabawas na dyan ko ninyo. Bay, kisa may pinakaunang nakitaan. Di ako ah. So sa ato pa kinsa man day? Bukan mo ba? Siya. Siya siguro. Ako yung hago, bay. Aw ikay hago. Ako yung unang So guys, nakita hago lagi. siya guys. Atay, ane. Kung si hago da. Atay. Yes, nakabawas na ko ninyo. Mga bobo mong tanan. Hoy! Sige, ulit mo. Siya, rabitaw. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hindi makatago, mga oy hago. Indot kini diri mi kini ta makitaan mi. So gini ano ni? Tag. Tag mga sibsiyan. Mga gabi. Tag. Na pa do. Dum na biya diri dum. Wo sige ta. Ay. Bay. Tabon ta na naong bay. Hoy, naara di mo mga buanga mo. Kiyo pa murag pambigaan. Hoy, barog na mo. Kitaan na mo tanan. Asas ninyo. Asa dis ninyo day? Ambot, kung gani koyog na mo. Asas ninyo bay. Ambot lang. Kita mo. Siya na liwa. Abi na mo amo asa tuwag. Abi na ko disunod dyan na to. Kita pag bitaw ko din gani. Siya lagi wano nakitigit. Hoy bay, tabang bay. Ate murag ko trap diri. Laom kayo. Tabang mo ba? So, tabangan ito pangita biki. So, nung oras daw. Gitgit na ba to? Optimi to na makita mo ulit oy. Tara, kita ta. Di ba, ang kuya ani ba? Kita na po ginawa nga na to. Di ba uso?
Basi ni uli ito. Ay, ano na lang. Pangitaon sa nato. Nya, kung di na ito makitaan. Panguli lang ta, basig di bawas to nato. Ito, ibawas ito na to ba? Pangitaon sa nato. May tagmakitaan kayo dire bay. Kailangan kayo. Sakit kayo kamot bay. Maloy na kami, nagkapit ako dito. Kailangan din kita na akong ginaugat. Dapat tuloy mo na ako bay. Unta ma-feel sad ninyo. Nga nasakitan ko. Parihan ako ninyo ba yoy? Grabe mga kauban ako. May talaga ako na pero tagu-taguan lagi. Ubo ni style na ni. Kapoy na kayo ka bay. Gusto na kayong kaimtan din ako. Kataga ko nagigo. Okay ram mutaga ko. Basta sawon lang kunin mo. Ikaw ay aking minahal, kasama ko ang may ligtahan. Boy, ang gis ninyo boy. Asa ka to sa tago? Basig ni boss to nyo gapon. Wa ka to ni boss no? Basig kuan ba kay siya bitig ng tripon. Ate basig ni uli Okay, na to. basig nato plano siya ganiha ba? Nani uli na Oh, to basig. murag lagi ito plano lagi. Uli na to no? Uli na siguro. Uli na ni. Biyan na. Ah, kulang biyan. Kabangi ko. Bito sa to ito na. Shaggy ito to. Ang sarap boy. Basig si ninyo to. Ade, kagang siguro ano? Kagang ron. Basig kagang eh. Kagang din. Yung kagang tingin din. High tech nga kagang karon mo istorya na. Bans mag-gusto. Grabe kagang. Grabe. Grabe kagang mo istorya dai. Sampit mong gani. Magaling. Ay kagang rate kagang. Tao bangkot tao. Muli tao. Laro dia ta gibiyaan ta. Ya ada ni bawas itu sin. Bawas. Bawas all time. Mama. Papa. 8 hours later. Time sila eh. Biyaan ko na, nagabihan na lang ko. Gitoon tayo na mong record ay. Doon sa memory card kaya di pang kanta tanan. Ang kaban ito, man. Kira na. Wala sa? No guys. Dali. Nag-adlaw mo na. So guys, daghan kay nagtapok diri mga bata. No kay na timingan may pag-abot na mo diri. Naa sila nag-standby then kita daw sila sa mga video. So, here we go. Here we go. Ati sa YouTube ay. Gamay na to nasudlan diri. Okay na to. Bay, papila ko. Sex bomb. Beta. Kitang ulo ko. Sex bomb. Beta. So, mana ka? Kuya. Kita ulo. Kuya, ito ipangita niyo. Dua sa mo niya, ano ka? Kuya, kisa ipangita. Beta. Kitang ulo ko. Sex bomb. Yeah, kasi ipakita niyo. Mana ka? Kita ka. Bay, nasakbuhan daw. Action. Bang Dote, Bang Kaloy. Bang Saya na galing. Ito, action. Deng. Garon sa kalasangan sa dagat.
Kuya mga G-Pro, mga Viners sa G-Pro. So guys, nami diris ka ng mga tunok-tunok nga kuan. Unsa ni siya? Bombil. Di man bombil good. Bombil was. Lahi tong bombil kay nay buwak. Kaktas ka ba? Bakit? Handa akong masaktan. Kaya ka lang. Alo na. Patay ka day. Action. Mama! Papa! Gusto kong tinapay, ate. Kuya, gusto ko kape. Sakto yung ito.